Human sa 26 ka adlaw nga walay natalang kaso sa coronavirus disease ang lungsod sa Kapalong, Davao del Norte. Kalit nga napuno ang ilang hospital ug isolation facility ug pasyente. Kini human kalit nga may saka ang kaso sa COVID-19 sa hisgutang lungsod. Matod ni Mayor Maria Teresa Timbol, gikan sa zero, kalit nga may saka ang kaso ug napuno ang ilang isolation facility ug ang ilang hospital napuno na usab. Puno kaayo mga ospital. Naka-relax lang mi kadali og pila ka days kay ang Kapalong nag-zero COVID mi for 26 days. So naka-relax mi gamay niya karon murag paspas na pud ang among cases murag nag-surge mig balik. Pero there are cases nga dili sa amo na swab test no nagikan sa ospital, nagikan sa mga private nga mga laboratories nga nag-positive pero taga Kapalong nagtrabaho outside Kapalong. So natakdan sila. Tungod niini, nanawagan ang mayor. Ang himalaan nako ang diri sa ospital is ang ilaang beds diha na yata sa mga 15 or to 20 ka rooms ang available. Yamong isolation pod kaning LGU owned na nami bago na construct nga 24 rooms plus 12 rooms. Nami 36 nga isolation rooms. As of karon puno gyud siya. Kay karong nga adlaw ang among cases nanami sa 59 cases. Oo, paspas. Oo. Zero muna, nag-10, nag-30, then gahapon, nag-59. Yung murag na po i-endorse karon ang private nga mga laboratories o nagikan po sa ospital nga nag-positive po. Katuyon ako kaganiha nga nag-work outside Kapalong. Nga nakakuha sila og COVID dito sila mga workplace po. Pagsugat sa tuig 2022, kalit nga misaka ang kaso sa COVID-19 sa nasud. Karong adlaw, Enero 26, mitala ang Department of Health og 15,789 ka bag-ong kaso sa COVID-19. Samtang ang gobyerno padayong nag-awhag sa katawhan nga magpabakuna og sundo ng health protocol sama sa kanunay nga tarong pagsuot sa face mask, paghugas sa kamot ug pag-obserba sa social distancing aron malikay sa infeksyon. Edith Cadoay, Newsline Philippines, stay safe!